Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Magwawalay. Asa naman sabta? Maluroy, gusto kong musuroy sa kasino. Mamasin kong swertiho na sab ko karon kung kauban ka. Nagdana kong dimalas ni mo sa una. Ay nalagreklamo diya. Sige na, pagilis. Karang gwapa kay ka. Nga naman. Ibaligi ako ni mo. Usa man ka? Magilis ka o pakulata? Okay. Mag-ilis na. Kay wa pa maayo ning akong puno. Pagdali, Jisa. Sabag kahinay ba namang naglakaw? Sakit kay akong tiil sa akong sandal. Ay nga nung ka na masing sandaling gisulob ka. Sakit na ka na. Okay na ko. Anak na lang ko sa bar. Friend, ato lang naman dito sa bar, ha? Dili. Alex? Naunsa ka? Misika man ko ng imong mata. Ni si Andros Casino? Alex, kinsa pa nang kitanaw nimo sa bar? Lakaw na sa gawas, Jessa. Pangitagi mong ka istambayan nga imnanan dito. Unsa? Pero nganong pagawason man ko nimo nga niya may daghang mainom din eh. Sa kawas ka ba inom? Kaya dili ko gusto nga makita kas kung ubang kailan ng inom. Okay, buhiin na lang ng buktan ko. Sakit na na. Sorry. Sige, lakaw na sa gawas. Mutawag lang niya kunin mo kung pwede ka na masuot. Ha? Okay. Bahala ka. Scotch on the rock, please. Bisan gamay. Huwag ko magdahong nga magkakita kita din Andro. Alex, ikaw din, ha? Nede ka din, Hilig ka sa mo duwa? Limot ka ba si mong panumpa, Andro? Duha ka tuig na ang nagkalabay. Wa man. Klaro pa kasi kung nauna ang imong pag-ingon. Nga dili na ko magpakita nimo. Unya, namang niam ka din sa kasino, ha? Ni ako aron maglingaw-lingaw. O dili mo pakita nimo, Alex. Ang akong gisaad nimo. Nga dili na ko mabalik pa pagtunob sa atong dapit. Sa atong dapit lang ko dili mahimong mutunob. Dili ba, Alex? Pero din sa kasino, mahimo kong musuhod o muduwa din. Dili ba? Kwartahan ka na day kayo. Kay maka-afford ka naman sa pag-sold din napita. Giswerte ko sa kwarta imong gihatag nako. Kana lang. Kung muna, angay ka na yung magpasalamat na ako sa akong... Oh. Nakita mo na ba si Jessa? Oh. Gisugat na siya yun ang amugdahan. Andro, ayaw yun paghunaw na bisan kamay sa pagtugan ni Jessa sa nitabo sa nangaki. Ako nang gilubong sa kalimutan ng haki, Alex. Imo na si Jisa. Kadaghan ko babae sa kinabuhi karon nga mas bata pa kay ni Jisa. Daghan gani kay mabuhat ang kwarta, Alex. Gusto kasi mong gisulti nako. Ang kwarta mo ay magkapausap sa dagan sa itong kinabuhi. Ug salamat sa iyong pagpili nako sa maong gibuhaton. Saan mo din ako pag-order nga wak mo di ko mahatagi kwarta ni Alex? Kinalang balikit ko inisod sa kasino. Tungod si kwarta. Mas mabuhat ko ang tanong kung gusto. Nga akong buhaton. Dili ba?
Mato gusto ng dapit nga gusto ko atuon. O makuha ko ang tanang babae nga magustuhan ko. Alex? Excuse me. Uy, Hi. Kaila din mo? Sa akong body sa una? Jisa ang imong andili ba? amigo mo? Alex? Amigo mi. Mahimo ba gipailala ko ni mo formal ining Jisa, Alex? Unsa mo? Kaila lang? Ako siyang bana. Nagpahigot ka na gid Alex? Pero, dakong sa'yo pang ibuhat mo. Tanawar ko. Bisag usang orasa. Baka nakaw ko. Nga dili ko gwardyag asawa. Kaya di ko gusto ko sa lang kababayas kinabuhi. Oh, palikero ka di ay, sir. Jessa, nga may balik ka love, ha? Nagkalimot ka sa paghatag ni mo na ko og kwarta. Mag-usap ka sa gawas, Jessa. Magpabugnaw. Muinom. Okay. Waiter, hataging asawas kong amigo, bisag kung saan gusto niyang mainom. Ako'y bahala sa tanan. Excuse na ninyo, ha? Yan ako kadate. Amigo dito ni mong hambugirong nako. Kung anong nakasulti man ka nga hambugiro siya. Walang. Sa una namang panakita sa party, nga una ko namang gida, arogante na kay siyang manulti. Kung anong nakasulti man ka nga arugante kay siyang manulti. Kay unsam na yung gisulti ni mo? Oh, kuan. Basta, dili ko ganahan anang tawhana. Basin ba yung gwapuhan ng kani Andro? Unsa? Ako? Gwapuhan niya? Ha? Sa korte nilang daan siyang naong, musurok ng akong dugo. Nga naman, ha? Chesa? Ha? Tubag ako. Nga nung musurok man ang imong dugo niya itong Andro? Nga bag-om lang kang nakakita niya. Kuan, basta, dili ko ganahan ng tawhana. Oh, doon na po kayo mga tao nga magkaguba si mong adlaw, di ba? Oh, ako na ning wine dong. Oo, hinahinay lang. Kitingalig. Di malaso na sab ko karon kung mahubog ka. Okay ra ko din ni Alex. Enjoy ra ko din eh. Mayo. Mayo kay may enjoy ka na. Mo balik ako sa kurom. Palikero di kay tong tawhana. Oh, duha pa ka babae ang iyang date. Andrew di ang iyang hana. Oh. Andrew? Wala ang hana. Nga gipapunit ani Alex. Andrew. Iya day ni kanhing amigo. Mga bata pa kayong mga babae ang ganahan. Sir, kanindot ining dapita nga imong gidadaan mo, uy. Manghagad kay kong date. Di ka na ako dadun sa dili nila gustong dapit. Huwag ka mong duha kay mahilig mo mong sugal. Mao nga, kamo akong gidate karon. Lingaw kaayo ko, sir. Mahimog mo duwa ko. No. Gibayaran tapos inyong time. Aron mo sikit ng ko. Dili aron mo duha. Ako lang ang mo duha. Okay. Kaswerte na ko, uy. Nga usa ko sa napili ni mga i-date. Okay. Kadate man ka. Kinahanglan paraygon ka na ko. Sure. Humot kaayo ka, sir. Andro na lang. Andro. Kaya ni atas sa kasino. Patilaw ta mo kinabuhing dato karong gabi na. Ay, gihagkan mo ang akong kamot. Ako sa sir, uy. Aw, Andrew. Apil ba ako sa imong gidate, ha?
Maparaik sad ko. Yes, yes. Kamong duha akong uyab karong gabi una. Okay lang ba? Ay, thank you. Andrew, may mo inom ko? Sure. Una lang una sa bar. Kay muduha una ko. Okay. Ako lang unay mo sikit ni mo, Andrew. Okay, dali, dali. Magpilit ang lamis ang akong duhaan. Poker lang. Poker. Okay, gunit ko sa imong bukton, ha? Sure. Pay mo sa mayroon. Kaya ugma, mabisi ka sa trabaho sa factory. Palikero kiting amigo ni Alex. Hydro. Red wine, please. 1 shot. Kakiat magnaon usa ang gikatay itong Andrew. Hi, miss. Mrs. na, Oh, sorry. Di man gud mailhan. Wa pa tingali mo'y baby, no? doon na. Sorry. Sayop na sab ko. Thank you, gwapo. Tuod, ako si May. Ikaw? Umiga na ta ha. Kung okay lang nimo. Jessa. Nagkailang akong bana ng imong kaupang lalaki. Si Andrew? Ay, gwapo kay siya, no? Uyab na mo? Padong pa lang. Pero, sure ko nga ako yun ang iyang pilion kaysa akong mga kauban. Unsa man ay pagpili nimo nga miinuman ka dinhi samtang ang imong kauban? Mipilit og maayo niya oh. Mipilit og maayo sa niya nang Andrew. Mituo man ko anang panultihon nga usahay ang mag-una mo'y mauwahi ug ang mauwahi mo'y mag-una. Kung manulti ka, murag ka po'y nanguyab anang tawhana. Miss Jessa, dakong isda ka na si Andrew. Kung ako ang iyang seryosohon, magbiasta gid ko. Magdagkot kog daghang kandila. Pero anong ka na mang tawhana ang ganahan nimo? Nga palikero man na. Ganahan lang. Talagsaon kay ng tawhana. Basta, mangita gyud og paagi nga ako ang iyang pilion. Pun ipadong gwapo. Shit! Titipulas ni gihapon ko na. Tuara kang Andrew akong nahuna. Nahilig kay siya muliho ko manulti. Dili na siya ang kaning Andrew nga nailan ko. Si Chesa. Huwag yun siya minumdum kang Andrew. Limpyo rin kay nignaw karon. Pakuntup eh. Dili parehas sa una nga. Hapit mapuno ang naong sa bangas. Kanagot! Pero sigim ko kung na niya. Hi! Uy, kabutangan sa akong kalipay, Jessa. Nagidagid ko ni Andrew din sa kasino. Nanguyab na ba siya nimo? Na, di naman na uso ng formal nga panguyab. Gigunitan ko niya sa kamot o giyagkan. Meaning, importante ko niya. O maurasab na importante na ako. Hello, May? Darling? Nagsino na kag inom. Hain naman si Barbara. Ako nang ipapauli. Eh, kalit na lipong. Ug ikaw mo ikong ikauban karon na. Ang tunaog mo. Ay, thank you.
Mrs., kaya naman si Alex. Nagduwa pa. Mo inom ka ba? Ay, kay ko pag-order. Abi mo, suod may managigala si Alex. Mura may managsuon. Hello? Yaya, ganong nanawag ka? Unsa? Taas ang ilan natin, Junior? Giranta ng... Ang iyong anak. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!